kuya, itong payat dito ay. Kumusta na ka to dito sa nuno sa punso ba? Ikaw magod, patakaan, magpangitawa, nabuyagan, anong kambuanga ka. Ay, magituyo na ko to. Kabalo ba ko na kuan nay nuno sa punso dito ah. Kung naa pa to, di ko mangihi dito ah, oy. Awa, tungod ni mo, nawadaan tag sa kabarkada. Wa po na ko tutuyo ah, Paps. Habi, mingawa, oy. Asa kay mga trupa ron? Ikaw may narang mga amaw, oh. Ikaw, good fun! Ang mudriya. Kamu ron lagi dua sa bayat. Kuha eh. Kuha sa. Nuno sa punso. Kuha sa nuno sa punso. Kini, manggodo, pantakar, pangihin, nabuyagan. Binuang tinuod din ang nainuno sa punso. Oh, sari ka tinoon lagi. Mas mutuo pa ko na nainana sa luso kontra nuno sa punso. Ah, grabe, gutuman na ako eh. Pila na ko kasi mana diri aba. Ay, taysa naman may kibaon biskwit. Kati ay, gutuma oy. Lah, kaon may isa mangayo ko be. Ay, mangayo kanong. Pero gamay raman eh. Pero sige na lang, tagaan lang tika. Pero mutalas ako sa pangalan nimo. Gusto ka makabalo sa pangalan? Ako si Nunong Imaw. Yawa, jud pangalan. Uy, Nunong Imaw. Naaraman na sa TV ba? Sa Encantadja. Ako dahil na diri sa kalibutan. Kadain ako be, sulti na akong pangalan. Oh, ito nga lang nung ha. Ito Kami sa pagkaon sa kalibutan oy. Na, sakto jud kanong. Lambi jud kayong pagkaon sa kalibutan, maong. Nung, nakuyang sa mo ba? Gusto na ako makauli sa mong kalibutan. Buotan man ka, paulion ti ka. Plus tagaan ta kag gahom. Ha? Sure jud kanong tagaan ko nimo gahom. Pero usa mo po na nga gahom. Kanang gahom kung kinsay magunitan. Mabasa nimo sa ilas niya gibuhat. Ha? Mao ba nung? Unya, wato na ko. Enjoy sa ako ang yata nga power. Eh, nakagawa sa ko. Tinoon lagi, wala kay si payat dali no. Pero unsa may giday nahitabo? Yati si payat din ay maalay ani. Ayo ba? Diba? No, kailangan mo galay no. Aron mo Ayo ba? Di ani mo pamsoy. Ako na lang gihalad si payat dito kay nabuyagan man ni si Intik, wa man gamon ti pulos. Payat yung gipaon. Oh. Ano man lagi oh? Na. Gawas sa skulo siya, Paps. Pero unsa man naong ana niya? Naman yung mga buang din nagtambay oh. Ito man kayo. Yat. Basta grabe pastor. Nasa di kang anong naong nimo? Nagkalapok man ka. Ito man tubig dito. Nagagaskal ito ah. Unsa man mo pataka-taka naman mong gistorya natakdan kog kulor sa nuno dito ah. Ano man sa di tubig na dito lapok? Kasi nag-maintenance ang water district gahapon. Siguro kay ito man ang Itong tignaw tignaw sa tubig dito. Ah, di na nato lalisan oy. Basta nakoy good news sa inyo ba. Unsa man? Tagaan kog power. Power. Tara oh. Sumna Blackstone man na bay parehas imong color black. Oh, mao gani no mo ni gihatag sa nuno. Yan saan man daw na. Nanun saan man daw na. Ani pero og magunitan na nako ang isa ka tawo, mabasa nako ug unsay las nga gibuhat niya. Sure dra oy. Unya, sampula na to. Wala ka dili koy. Papler. Paplo ya. Sakit ni mo dong. Kabalo na ko dahil lang. Ito na yun. Sige, diha lang ka, tindo ka. Gomo, pandi na. Wala, pasi na. Pasi na, si Paan na karon. Nanapog ko'y naihila do. Daina man rin mo kwan paps. Ipatik ati sa kalbularyo. Antek. Pero ay, musaba, ato to. Ikaw na putsik. Dili koy. Ay balan rapatas tanan. Kalamig niyo. Na, luda ni mo chikoy. Ano man? Nakaramang ka. Nilubad na lagi oh, bakla man ni ka chik. Imo man kung ibulgar. Kailan tropar man po na to ni. Oh, sige. Pero Ako masugot ko pagunitan nimo burdiri ah. Si Mr. Lim ako, si Mr. Lim. Masugot ko gunitan nimo burdiri ah. oh, sige. Na, luda ni bata oy. Ngano man? Nagtanaw porn. Takar man mo, taka dili man tukuan good idol basta. Oh, nag-ana-ana siya oh. Anak ka dyan. Ay, Lexi Luri. Lakaw mo dili aro nawa. Lakaw ni ka day. Di ba tinod niya? Ano na batbuat na nila. Uy, naanap po ni mga chuy nagtambay dire.
Testingin ko na si Sarge. Tawaga, Pops. Sarge! Sarge! Dali, Sarge! Adi ka? Oy, pre. Sige, padung ko dia. Sarge, dali, Sarge! Dali! Oy, mga choice eh. Adik ka ba mo dire ba? Ang namin mo lagi, ang tamito man na. Di ka bukid, dira. Siraw, gunitin na. Gunito daw sabi, tagna daw. Tignan ako ah. Oh, siraw. Naya ako, pre. Sakit ko ayo. Kinaya lang. Nak! Ina rin bata! Ano man? Nagtuwad! No? No! Ay, siya. Sige pa, pre. Sige. Wala, gagi! Gago ka, squat to sa army. Training! Madito na yan. Tingko, to. Ano ba sinani ko? Akon. Hala. Mao man siguro ning legit na. Walo pa eh. Patay, natanggal ang tuwalya. Lah, eh. Lugsa mo ka dyan Lah, putang ina, abi ako mauna. Bahala ka doy. Laki kita now. So what's up guys, bago man ang video no, nasa ko i-promote sa inyo ang games mo ni ang Amber Game. I-download niyo ang link nga nasa comment section. Pag human ninyo download na nakabutang dia log and register. Kung wala pa may account, mag-register mo. Na nakabutang dia cellphone number, password, verification code o referral ID. Pag makasulod mo sa dula na i-free code siya, pwede niyo idula. Na Dragon Tiger, color game, color lang. Kung gusto mo magka-share, click lang ang plus sign sa taas, Gcash sa gapo ng gamit. Kung madawgan mo, gusto mo magka-shout, i-click lang ang withdraw sa taas, then Gcash sa gapo gamit. Nya, upasin ako.